Hello, good afternoon, good evening, good morning. Asa mamuan ning kalibutan na. Gikan na coming out sa trabaho. Alas 3 sa hapon. Alas 7 ko buntag nagsugod. Kana. Kuan nay alindahaw, tarigsik. Aray. Okay. Kapoy nagayo mis makina. Karang pinukpok tay martilyo. Pastilan. Pero okay ra. Karaos nga po. Atong sundoon si Mrs. kay pamukoy trabaho ron sa ikaduhang trabaho. Twice a week ko ron. Gahapon o ugma ag akong Burger King. Karon niguli na mo hindi mo kusog ang uwan. Among ibaligya tong among mga lata nga gipang tigom para makwarta na kay daghan na. So, sige. Nahinay ta.
Yan na, abot na ko. Kaya akong gisundo, wa dire. Kaya ito gilibre og kuan sa iyang kauban. Nangapi sa Tim Hortons. Ya, diha na kana diha. Waton to kadali kay nag-order pagkasa. Nag-order pa sa iyang kape. Ay, nako. Buhay Canada. Trabaho, walang kupas. Pero sige ra. Salamat nga po kay naay trabaho. Kay di ra balalim kung way trabaho. Mao nang madako ug magamay. Salamat gyapon. Asar ba tong usawa pa maning gawas? Ayon magpanahon, lumugdong ngit-ngit. Naiuwan gamay. Akong hangion akong manager nga kuan. Mo trabaho kog Sabado. Mag 6 days a week ko sa Bolorama. Kay nakuhaan naman po kong duty sa Burger King. So nga rin ako bawion sa Bolorama. Wa man ako manager karon, absent. Basin ugma na ato. Akong istoryahon og okay ba nga trabaho kog Sabado. Wala ako kusog nag-uwan, di na mi kabaligyan ni og lata, langan-langay pag itong usa. Pila ka minuto karon pa jud na ning gawas. Kaya ako na magitawagan. Ya? Okay, klaro. Buwan na sa. Sa mana? Ay, pasod bitaw ka na ako, di ka masod. No, ana mis kay mabaligya taglata. Sa oras. Ana, Uy, dali na. Sa oras mo na do. 4. Oh, dali na to. Ana oy, piki na. Ha? Ano naman? Ma-duty ko. Sure lang daw. Sige, kay muli na mi. Na libre ni ko sa
Laba ko no, mga laba. Mga laba kapoy ko. Mo snack ko daw. Relax. Mo kay makaon. Damo ko ay sandwich. Damo ay beer. Thank you. Sige, salamat sa tanan. Amping.